So nahuman na ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan 2024. Mao ni ang listahan sa mga winners mga kabombo. Best in street dancing, first place Barangay Inayawan. Second place Barangay Tipadilla. Third place Barangay Guadalupe. Kanya sa best in musicality, first place Barangay Guadalupe. Second place Barangay Inayawan. Third place Barangay San Nicolas proper. Fourth place Barangay Labangon. Fifth place Barangay Mabulo. Kanya arita sa best in costume mga kabombo. Best in costume Barangay Guadalupe. Best in ritual showdown, first place Barangay Guadalupe. Second place Barangay San Nicolas proper. Third place Barangay Inayawan. Fourth place Barangay Labangon. Fifth place Barangay Mabulo. So congratulations sa mga winner karong adlaw nga ni-participate sa sinulog sa Dakbayan mga kabombo nya. Ug manapod mao ang sinulog sa kabataan sa lalawigan. Mas dagko ning premyo kay tiyo ba na first prize o ang first place mga kabombo kay 3 million. Ayun na kagalanti si Governor Gwendolyn Garcia mga kabombo. Dagko kayo og premyo. Nya mohatag bagid og kanini aga budget si Gwen sa mga contingent mga kabombo. Basta maapil ka sa kanihukan ni Governor Gwen Garcia, di ka masiruhan. Pasigarbo sa Sugbo, ang mga contingent nakadawat og tag 2 million subsidized gikan sa Kapitolyo. Unya, karon sa sinulog 2024, sinulog sa kabataan sa lalawigan. At tag 2 million gyapon matag contingent mga kabombo. At least na magamit ang mga choreographer. Palit og costume, himo og props, bayad sa drum and bugle, kaon sa mga bata, o uban pa mga kabombo. So, ugma, more or less, mga ugwa ko masayop, di-size ka mga contingent, no? Amang tigi. Ugma sa sinulog sa kabataan sa lalawigan, mga kabombo. O si Governor Gwen Garcia, masayaw po ni, kaabad po ni Mayor Rajiv Inab sa lungsod sa Mindanilya. Ilang sugat sa Kabanhawan Festival, o si, of course, no, nga Vice Mayor, nga si Raymond Garcia, muapil usap og sayaw, unya, og during time po, si Consial Joy Pesquera, muapil po og sayaw. So, aligre ni mga kabombo kay, murag, at nga gini sa mga sugwanon, og mga adawa, mga kabombo, mayroong dili uwanon. Kaya ganihan, nag-uwan, pero the show must go on. Bisa pa nag-uwan mga kabombo, ito nakita nga, ang mga dancer, nakakuan na, mind conditioning daan, rain or shine, sayaw, gyapon ta. So, nahuman gyud ang ilahaga presentation, kaganiha, mga kabombo, may gani kay wala po nahugno ang lead wall. Nakalabay ang adlaw, ang lead wall, ang LED lights nahugno. Dahil duha ka mga bata in town ang nangaangol na admit sa CCMC. Yung sa pagkakaon sa apod nga na matupan ni balik ko ng hangin. Pagbalik sa hangin, nahugno to mga LED lights, na mao to mga nagsayaw dito nga igo in town mga kabombo. Sige. So